Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, ni madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa tanan. Malipayong Domingo sa tanan. Welcome sa atong programa Haligi sa Kamatuuran. Happy Epiphany Sunday, no? Gisaulog ang pagbisita sa duha ka mago, sa tulo ka mago, ngadto sa Batang Hesus, ang hari, no? Ang hari nga bata, no? Aniya ang ato karong segment, no? Ang gospel segment o ang doctrinal segment o kining pangutana segment. Okay, Brad, no? So, Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon, nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan og nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga mao'y mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabalita ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug nangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduom nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang nasayran. Gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan. Lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalo ako aron moadto ug musimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug naguna kanila kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa namihutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay sa ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insinso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. dagan ikaw, Kristo. Salamat kayo, Brother Bill, sa pagbasa sa Ebanghelyo. Sa di pa ta magpadayon sa ito karon na pagpamalandong, ato usab nga gipasalamatan ang atong Obispo, Bishop Noel Toto Pedregusa sa pagtugot sa paghatag nato karon sa oras sa pagwali diri sa DXDB Radyo Bandelio. Ingon man sa atong ang station manager, Father Jonathan Jojo Chanero, maayong happy Sunday din na, Father, no? Kaponon, Mayong sa sayo tanan nga mga Father. kaparian na to.
Ingon man sa atong station technician, no, si Sir Joseph Ibanez. Salamat kayo, sir. Thank you, O sir. niya sa tuang rektor, no, sa Padre Cura sa atong katedral, Monsignor Loloy Sahilan, mayong buntag din na Mayong sayong kaultuhon, Monsignor. Monsignor. O niya sa mga spiritual director, no, kang Father Chris Hamo, no, mayong udto, Father. Mayong udto. Ingon man kang Father Bivin Bilderol. Ug O sa niya, tanan ng mga kaubanan. sa tanang mga kauban ng mga CFD, no? Mayong pagpaminaw. Buhay na atong kauban karon si Brother Billy, your truly Brother JR. Then karon sa tuwa karong pagmalandong kabahin sa Epiphany. Nindot kaayo kay kining tulo ka mago maskin layo nga dapit Brother Bill. Nakatultol pa gyud sila sa pagsimba sa tuang Ginoo nga si Jesus. Ang batang Jesus. Unya matud pa sa mga mago nakita nila ang star, no? Kay nagtuon man sila sa star. Nga kani kunong star nga ni Sidlak usa kuno ka sinyalis nga dunay mataw nga hari. Mao to nga gipangita nila ang kini ang asa na himugsog ang hari, no, ang gisaad nga mao ang mahimugso nga hari maghari sa kalibutan ingon man nga hari sa tanan, no? Unya sa ato karong pagmalandong ang ebanghelyo mabasa sa Mateo 2, 1 ngadto sa 12, no? Unang pagmalandong ang Dios nagparayag, no, sa kagalingon alang sa tanan. Ang bituon nga nakita sa mga mago nagpasabot nga ang kaluwasan di lang alang sa usa ka tribo o sa nasod kundi alang sa tanang katawhan. Di ba, Brother Willie? Nga bisan sa layo nila nga area sa lugar, nakabalog yun sila nga dunay manluluwas. But pasabot ang kaluwasan alang gayud sa tanan, no? Bisan asa nga dapit ang kaluwasan alang gayud sa tanan. Ang Katolikong pagtuo nagtudlo nga ang Dios nagapadayon sa pagpangita sa tanang tao. Ikaw ako igaligsoon, Brother Bill, gipangita sa Dios, no? Alang man sa tanang tao. Bisan pa sa ilang kultura o sa kahimtang mao kini ang universality sa iglesia. Ang iglesia ag itukod sa Ginoo nga dito kita magpasakop tungod kay ang katawhan alang man sa Dios, ang Dios alang man sa katawhan. Unya ikaduha ang kahibalo og pagtuo, no? Si Herodes og ang mga eskriba nahibalo sa kasulatan. Apan wala sila mosimba, no? Ang mga madzay bisan wala sila'y kasulatan, apan mituo sila og mituman, no? Kung atong pamalandungan sa atong kinabuhi, mas kinasayod kita, usahay, di kita mosimba, no? Usahay, dunay mga babag sa pagsimba. Apan kining tulo ka mago, bisan sa layo nga dapit, nisimba sila. Walay rason ang kalayo sa simbahan, Brother Bill. Hinoon, bisan pa man sa kalayo, doon na may sakripisyo, no? Ang pagsimba, doon na yung sakripisyo. Dili igo ang pagbasa lang sa Biblia, no? Kinanglan kini i-interpret o ipuyo sa kinabuhi. Dili makita ang kahinungdanon sa magisterium o sacred tradition o nagatabang sa husto nga pagsabot sa pulong sa Dios. Muna nga kinanglan nga dunay tigpasabot sa Biblia, no? Dunay tig-preserve no magisterium. Dayon ikatulo, ang tinuod nga pagsimba. Unsa day tinuod nga pagsimba? Ang ilang pag-abot, no, ang kaning tulo ka mago pag-abot. Naghalad og bulawan og insinso og mera. So miluhod sila unya mihalad. So pasabot ang pagsimba niya dunay paghalad, dunay paghatag, no? Ang pagsimba di lang pulong kundi sakripisyo og halad, no? Sakripisyo og halad. Sama sa misa sa Katoliko, no, Santos nga misa, Eucharist. Diin kita naghalad dili lang sa atong mga pag-ampo apan sa ato nga kinabuhi uban kang Kristo. So ingon ni ana, no, ang kining mensahe sa pagsimba, paghatag. Ikaapat, ang paghari nga dili sama sa kalibutanong hari. So kini si Jesus hari sa tanan kay didto gid siya sa mapainubsanong paghari, no? Dili pareha sa ambungan nga mga hari. Apan kini nga hari pinasahi. Si Jesus usa ka hari nga wala sa palasyo, kundi dili sa payag, walay kusog militar, walay igong puwersa militar, apan puno sa grasya.
apan ang iyahang pwersa militar mao man ang iyang pagpanudlo, no? Nga matulid ang dalan nga pagagian sa katawhan sa Dios. Ang harian sa Dios dili politikal, no? Dili pod siya kalibutanon, apan espirituhanon ug moral. Mao kini ang sayop ni Herodes nga gihuna-huna niya nga adunay maghari nga mupuli sa iyaha. Muna iyang kalibutanong pagunahuna nga dili siya gusto mailugan sa iyang pagkahari, no? Muna nga likayan pod nato na nga batasan kana maghari-hari bitaw. Atong ibatasan nga maghari ang Dios, no? Maghari si Kristo sa ato nga kinabuhi. Isip mga binunyagang Katoliko sumusunod ni Kristo. Ikalima, nabag-o ang dalan sa nakita kang Kristo, sa nakakita kang Kristo. No, kitang tanan, Brother Bill, kung makakita kita sa kinabuhi ni Kristo, mabag-o gid ang ato ang kinabuhi tungod kay ang iyang pag-antos, kita usab makakita sa atong kagalingon kung kita dunay mga pag-antos atong hinumduman si Kristo, no? But pasabot mabago atong kinabuhi. Nga kaya na sa una din nato kaya mag-antos pero karon na kaya natong pag-antos tungod kay nakaya ni Kristo. Ang gitudloan kita niya nga kita mag-antos usab. Ang tinuod nga pagkikita kang Hesus nagadala o conversation, meaning true conversation ba? Nga na-convert gid ka, nga tinuod gid ka nga niduol kang Kristo. Dili ka makapadayon sa daang kinabuhi kung imo nang nakita ang kamatuoran. Asama ni Brother Bill, nagikan sa lahing sikta, niyan hina sa pagkakatoliko o nahimong tigdipinsa sa pagtuong katoliko. Kadi naman ta moagis naandan nga mga baliksuot nga kinabuhi. Dili na kita sa hayag nga kinabuhi uban sa grasya sa Dios ang pagsunod kang Kristo. No? Inana ang mensahe sa kining ebanghelyo karon niya sa katapusan ako pag ihatag kang Brother Bill dayon. Ang kining tulo kagasa, Brother Bill, ang kanang bulawan. Alang na sa hari kay ang palasyo sa hari puno sa bulawan. Unya kay kang Kristo man tong bulawan. Bot pasabot si Kristo hari. No? Ang batang Hesus, no, newborn king. Bitaw. Inana bitaw ng naskanta, Brother Bill, newborn king. Niya kining insinso, but pasabot si Hesus, Dios, kay ang atong insinso usa ka nakapahumot aron ang pagdayeg nato alang man sa Dios. Unya alang pud na sa kanang pagsimba, di ba, iblis ta usahay sa kanang insinso, no? Ang but pasabot sa insinso nga gamit na alang sa Dios. Unya ang kining ikatulo ang mira, no? Usa-usab kini ka fragrance, no? Pahumot gyapon apan nagsimbolo kini sa sakripisyo. Kay si Kristo nagsakripisyo alang kanimo og kanako. Daghang salamat. Diya ka din pod, Brother Bill. Okay, Brad, daghang salamat, no. Welcome day mga kaigsoon, no, ning atong tulumanon haligi sa kamatuoran dinhilang ning istasyonan DXDB matag Domingo nino, matag sayo sa kapunon alas 12 ngadto sa alauna. Din among gimantala pag-usab ang mga pagtulunan, mga sakramento, doktrina nga gimugna ni Ginoong Hesukristo sukad kaniadto karon ug hantod sa iyang pagbalik. So Brad, tugot ko pagpasalamat una, no, nga. Sige. Una akong gipasalamatan day, no, ang atong obispo nga kanunay nagsuporta nining maong tulumanon. Nakita mi ni obispo Brad dito sa PDRC katong nahimutang Christmas party lagi dito. Busy lang kay siya doon unta koy ihunghong sa iya babahin atong kaniatong programa. Tapos nangutana siya kang Brad Eugene ana kadyo tra mong pagkakula kabildo kay busy po lagi kay siya daghang kayong gustong mo kigistorya sa iya. So dito ako na lang ang ni kuan ni hatag og distansya sa atong ubang mga kaigsunan nga gusto makigistorya sa iya. So karon mo nga nagpadayon gyapon ni atong programa dinhi Brad, pero ang atong fora murag ato pang i-renew ang atong permit. O dito sa city ug usab sa atong dinhi kadagkuan kang obispo no. So pasalamat ta daan ini, no, kay murag nakita nako nga murag itugot gyapon nga ma-renew ang atong permit niya Brad sa pag-public fora. Amen. So karon usa ako sang pasalamatan Brad, no. Niadtong panahon sa Christmas nakaapil ko sa kanang mura o kanang bitong kalihukan Brad sa kanang magtigom ang mga pamilya tanan unsay ngalan ng reunion. So nakapil ko sa reunion sa Roma Family sa Quezon, no.
nindot kayo sila brad, niangay ko sa ilang mga estilo, sila mga batasan, maabi-abihon kaayo kay naka-appeal man po dito brad no. So dito po nakakuan nga inato di ay kung dunay mga reunion ng atong pamilya no. So salamat kayo sa Roma family. Dunay usa ka alaga diha nga akong na abi-abi. Nalimot lang ko kasi pangalan brad ako untang i-greet no. So brad sorry kay wala na ko may numdumi nag-istorya mi ba pero siya usasad ka sakop sa Roma family. Unya ako sang gitimbaya no. Lagi usa sa mga Roma family ilabi na brad sa atong siyempre ang minahal nato sa kinabuhi nato kalimtan no. Si Arlene Mahayag Roma Libanti nga nakaron diha uban sa iyang pamilya no karon. May pagpaminaw. May pagpaminaw ninyo din ha. O ginaot nga kita nakatambong na sa misa no. Hinuon kung wala pa na may namagya itong higala nga isip mo intercessory nga moampo kaninyo nga lagi tungod sa kabisi na may usahay brad nga naikakulian ang atong kuan nga di kita makatambong sa misa. Pero kung pwede kay kanang pagtambong sa misa matud pa mo ginay is the most perfect form of prayer no. Matud pa ni Pope Paul VI no. So kinahanglan gid ihatag gina nato igahin gid ang Domingo para sa Ginoo. Kay mao man na iyang katuyoan. Ang kanang usa ka adlaw ra gud na ganig himo pang usa ka oras no. So dugang pasalamat na ako diha no kang Father Panya ganina sa 5:30 nga maoy nihatag og santos nga misa diha sa San Jose. So Padre daghang kay salamat sa imong mga pagtulunan nga amo na sang nadawat no. Sa kanunay amo bahin sa ako maginingi internalize gud akong gidawat sa akong kasing-kasing. Kay kung dili pa brad niya kata dinhi karon kuan kata magpaambit kata bahin sa pulong sa Ginoo. So dili gina nato pwede nga atong hikawan ang Ginoo. So karon ang ako sa mga kauban din na alagad, lay minister, mga katikista diyan nagka-meeting mi ganina bahin sa pista sa Pong Nazareno. So hanay kay brad andagan kay labi na lagi nga dunay sugot-sugutan sa atong mga kauban. So ang usagid nga kuan day brad no pamalandungan nato labi na katong atong nabasa bitaw nga giingon din nga ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda di ba ato tong nakuan ganina daan na siya nga gikuan na sa panagna na siya daan sa mga kuan sa propeta brad di ba giingon ang propeta nabasahon ako nana siya nasulat sa Mikias 5:2-3 madud pa sa Mikias na niya gikutlo ni dito sa gospel sa kay giingon man nga ang Old Testament ang katumanan New Testament. So dinhi gisigutan no, nani sa daan sulat. Timanan na to ha, Mikias 5:2-3 matud pa. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Efrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel kalsang kagikan sukad bagayod sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway. So mo na ang gisgutan. Sa ato pa di ay before nga kuan to brad gisgutan na daan sa dangat tugon. So nindot kay no kay atong na hinumduman kung asat to siya mabasa. No. So karon atong hisgutan kining mahitungod ining kaning mga mago bitaw brad magi. Atong hatulo ka hari. So dili gid ito sila hari gid nga in personal nga hari gyud nga dunay mga gingharian ana brad ba. Kato sila ang but pasabot di ay no. Ang mago sa sinugdanan nagpasabot dili sa mga hari kundili sa mga maalamong tao gikan sa sidlakan. Sila maantigo sa siyensya ug medisina. Sa ulahi ang pulong nagpasabot sa mga astrologers, sa mga tao batid sa pagbasa sa kalihukan sa mga bituon diha sa kalangitan. Gituohan sa mga astrologers nga ang matag persona girepresentahan sa usa ka bituon nga musubang o moisa sa kalangitan sa adlaw sa iyang pagkatao. So ato nang nasayran din nga dili gid ay hari nga naay gingharian kining tulo no. So batid sila sa kalihukan sa kanang sa pagtuon sa mga bituon, mga dagan sa panahon no inana ang ilang atong buot masabtan nato no sa ila. So kining gisgutan no ang bituon sa Bethlehem nagpahinumdum kanato nga ang Dios mutawag sa matag usa kanato sumala sa personalidad, sumala sa atong kahimtang sa kinabuhi. Si Jesus nagtawag sa mga mananagat sa Galilea pinagi sa milagrosong pagbaling sa isda. Di ba nahitabo to brad no nga sila gibati nagkawadon silang kaugalingon. Pagpadayag sa Ginoo
dunay gipakita sa ilang buhi gid ang Ginoo, no. Ang mga pagano nga nagbasa sa kalihukan sa mga bituon gitawag sa Dios pinagi sa bituon, no. Katong mga walay pagtuo sa Ginoo, ang pagkakita nila ato mahibulong man gid mga siyempre nagsunod gid sila sa kuan kung asa taman mohunong, no. Ang Dios mahibalo unsaon pag-communicate kanato pinagi sa mga hitabo sa atong mga mithi nga mugiya kanato isip bituon. So doon na dito yung mga giya gid brad, no, kung ato lang yung pamalandungan pag-ayo nga kanang mga pahitabo nga doon na mga milagro kay kung kwanta na ba di ta kasabot useless ang atong kinabuhi. So kinalan ato gyud deeply sabton gyud kung unsay buti pasabot ni ana, no. Ang paningkamot sa pag-identify sa bituon dili unta mopalayo sa atong atensyon gikan sa labi pang mahuluganong punto nining yugto sa ebanghelyo. So mo na ni karon. So katong si wala man gisguti din nga ang gikuana gi-execute na ni Haring Herodes ang mga bata, pero doon na atong niabot sa hunahuna kung ngano nga nato siya brad, no, mura balisa siya ba suging nini. Pagkadungog ni Herodes sa ilang pangutana, siya ug ang tibuok katawhan sa Jerusalem natugaw pag-ayo. So kinsa gud di makuan nga ilisan niya sa paghari, no. Ang katawhan na excited sa hilabihan sa balita sa tulo ka malamong tawo. Nataw na di ay ang gipaabot nilang hari kaayo ba ni ana matupad nilang brad, no. It's too good to be true. Say na ka ang hari dugay man gud silang naulipon brad sa uban kani si Herodes usan nga nagulipon sa ila, no, ang katulaging kanang Roma sa una gitawag man og Babylonia, no. Mama siya apan lahi ang gibati ni Herodes na niya na, ha? Instead of excitement, anxiety hinuon ang gibati niya. Kung ang gipaabot nga hari sa Israel na tao na nan, duna na siya kaatbang o rival, no? Kita na, oh. Ug busa na miligro na ang iyang trono. Atong hinumduman dinhi ang karakter ni Herodes, ang bantugan. Siya siluso kaayo, no. So dili kita nagsulti ani brad, no, nasulat gini sa kuan. Siluso kaayo sa iyang trono, hangul kaayo sa gahom. Mao nga iyang gipamatay ang pipila ka miyembro sa iyang pamilya. Ultimo pamilya niya brad, dagiing gini pamatay, no. Si Marian ang iyang asawa, si Alexandria ang iyang inahan. Bisig inahan mismo pati yun. So, tungod sa kasina kung ilugo, asig panahon to naman tinuod nga ilugan siya sa trono, no. Si Antipater ang iyang kamagulangang anak by earlier marriage, si Alexander, ug si Aristobulus ang laing duha niya ka mga anak by Marian kang Mariano, tungod lamang kay iyang gitahapan o suspitsahan nga sila nagplano pagpulikan niya diha sa trono. Busa dili ikahibulong nga naka-decide siya pagpatay sa bag-ong nataong hari. Tama na, hari sa mga Diyo. Apan niining takna, gihilom niya ang maong tinguha tungod kay wala pa siya mahibalo, asa pangitaa ang bag-ong natawo hari sa mga Hudiyo. So, no, gikan kanila buot niya masayran, asa niya pangitaa sa bata, no, dili aron pagsimba kaniya kundi sa pagpatay kaniya. So niya, no, kani mga igsoon, no, niya tay gibasa din ni nga mga proof nga kuan dili ni amo tumo dire kay mapriso so na ano. Di ba brad? So karon ang bituon nakita sa Jerusalem, kini nagpasabot lamang kanila nga nataw na ang hari sa mga Hudiyo. Apan karon ang bituon nga nakita nila in the southern sky, naggiya kanila gikan sa Jerusalem paingon sa Bethlehem, paingon gayud sa balay diin nahimutang ang bata. Misulod sila sa balay pagkakita nila sa bata, no. Uban kang San Jose ug Maria, ang iyang inahan, sila miluhod, no? Ang mga niluhod brad, no. Miluhod dayon og misimba kaniya. Giablihan nila ang ilang bag o gihalad nila ang ilang gasa sa bulawan, insinso ug mira. So mao na ning imong hisgutan brad, no. Ang tulo ka mga malamong tawo nangita sa hari sa mga Hudiyo og nakakaplag og usa ka bata. So bata ang ilang nakaplagan brad, no. By special revelation sila misimba sa bata isip hari
hari as signified by the gift of gold. So man to imong pasabot gino na. Oo. For gold is the gift for kings. Oo. Oh, Diyos as signified by incense, for incense is used in God's worship. So imo na ning at ato lang isgutan bro. Sige bro. Tao sa signified by myrrh, for its is oil used for anointing the dead body prior to burial. No? So, mabasa ni sa Marcos 15:23, Salmo 72, Jes 15, ug sa Isaiah 6:6. No, pamalandong, no? Inani. Kita ang tagsa-tagsa kanato. Dili mo kita pwede nga sa kalingin sa kalibutan, igsimsyon ta, igsipti ta, o mugawas ta ana nga mga kinaiya, no? Giingon din ang matag usa ka nato dunay pagka-Herodes. No, kita usay masina man tang ko ano. Sa kasagaran sa atong kinabuhi ang atong eternal nga tinguha ug hunahuna dili mutukma umuuyon sa atong external words and deeds, di ba? Para sa nang purya hisgot lang no, purya tabi-tabi lang no ang matamaan wag magalit no. So anang para sa mulansad ko sa pagkakuan simintohon na yung dalan, makadawat mong maayo nga kayuhan gikan kanako. Pagkadaog na brad, mawala na di na makita. No? So, ang ilang mga gipangsaad, no, murag, wala na. Mawala na, no, dawat na nila ang ilang mga kayuhan. So, mo ni, kani si, lain man po ni kang Herodes, kay mahadlok man siya nga mawala ang iyang gingharian. Sa'yo na ka brad, no? Iyang asawa, iyang mga anak. Patay. Patay, tanan. So, mo nga kita, isip mga safety, lumiliyok sa simbahan, ilabi na nga, kung nakitay katungod nga, isip mo, badlong ta ba? Kanang mo, pahinumdum ta. Kaya nga naman, kanang gi-recite bitaw na nga, nagakumpisal ako sa Diyos, no? Kay, General confession. Kay sa wala pagbuhat sa angayong buhaton. So, ato lang dito lang na to si kaupat, no? Mao ang wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Nganong kita mo apil man ta sa mga rally, sa kanang mga rally nga gibuhat sa atong mga kaduguan nga makadaot sa mga katawhan sa Dios. Kay ang atong mga simbahan ra ba mao ba gibilinan sa atong Ginoo pag-atiman di ba sa karnero. Klaro kay na din no. So niya. Ikaupat ni siya mao ang wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Sa Santiago 4:17. Ang pagbarog sa kamatuoran diha ni Kristo ang ngayan gayud natong batunan aron dili kita mahitumpawak nining salaa. Usa sa dakong kamaturan nga dili sarang kalikayan mao ang nahitabo sa atong katilingban karon, no? Daghan kaayong nagpakabutabungol sa mga panghitabo. Din makatabang unta kita kun mibarog pa sa kamaturan. Nakasaksi ka kita sa pagpangawkaw. Di ba mo ni usa karon isyu brad no? Nganong na mga rally no? Pagpanamastama sa isig ka tao, mga buhat nga immoral. Wala lang yun kay timik sa panghitabo. Wala man mahadlok sa wala man mahitabo sa atong simbahan busa bitaw nagbuhat og mga pagreglad alang sa kaayuhan o kanang pagpahibalo ba nga mainta mabag-o na nga atong sistema sa atong gobyerno no. Mahadlok ka nga musaksi kung mo padayag sa kamatuoran. Igsuon sa katapusan, ikaw paninglan sa wala nimo pagpakabana. Tiyan mo na? So mao nga niliw katong simbahan. Kay uro paninglan sila. At least kung kuan, di mo tuon ang atong gipinungdan sa atong mga pagrally-rally nga untam hapsa yung dagan nato. No? Wala na ang among simbahan wala na tulubago ni ana no. So giingon gyud dinhi igsuon sa katapusan ikaw paninglan sa wala nimo ipagpakabana. Biblical gyud nasa man basa. Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 21. So klaro kaayo no dili niya mo nga buhat lang ni Brad ano JR. Sa mga butang nga angayan untang buhaton. Atong gisgutan kana okay na Brad sakto na to kay taas-taas na kayo. So mga igsoon mo ni usa sa mga mensahe karon nga kini nga ang ebanghelyo nakapabag-o ba usab sa atong kagalingon. Amen. So balik kanimo Brad. Tangang salamat Brother Bill no sa nindot kaayo nga mensahe. No kabahin man sa kining importante kay nga butang sa atong kinabuhi. Nga nagabot kita sa kaluwasan no. Unya karon sa ato ang segment no adto na lang kita gamay na lang oras. Gamay na lang oras. Unya dinhi sa atong doctrinal segment no sugutan nato ang kining si Kristo ang hari sa tanan no. Diha sa pagsimba, diha sa kamatuoran no. Nangita man tag kamatuoran no.
Unya diha lang kang Kristo makita. Ang kana pong tinuod nga conversion, no? Tinuod gyud kang nigakos sa kamatuoran, no, na siya. No, maghari unta si Kristo sa tong kinabuhi. Unang doktrina nga atong gustuhan karon, no, ang pagdaig sa Dios. Ang pagpakita sa bituon, no, ang pagpakita sa bituon sa mga Magi usa ka timaan nga ang Dios nagapadayon sa pagparayag sa iyang kaugalingon bisan gawas sa Israel. So katong three Magi gawas naman gito sa Israel, gikan sa lahi nga dapit, niadto gid sila but pasabot ang mensahe sa Dios alang gayud sa tanan. Kaya ang paghari sa Dios alang kanimo ug kanako diha sa larang sa katawhan nga gibili ni Kristo. Ang Dios nagpadayag sa pinaagi sa tulo ka butang. Una ang kining gitawag og magisterium, no? Gibili ni Kristo dinhi sa kalibutan kay human namon to iyang misyon sulod sa 33 ka tuig, no? Unya gibili niya sa before na hitabo ang iyang kamatayon, iyang gi-establisar, no, ang simbahan. Unya ganing simbahan iyang gipasalig sa gitawag natog magisterium gani sa Mateo 16:18 ang nagrepresent sa magisterium mo si Pedro. Kay gibili ni Jesus ngadto kang Pedro ang iglesia. Unya ang kaning misteryo mo ni ang una sa Papa, sunod ang mga cardinals o sunod ang mga kaparian o tanang lumiliyok simbahan nga gitugutan, no, gipandungan sa obispo. Kitang tanan gipandungan man ta Brother Bill sa konfirmasyon nga ato nadawat nga sakramento. Sa tanan nga Katoliko, binunyagang Katoliko, ingon man sa mga nakumpirmahan, gipandungan kita isip kabahin sa church magisterium. Unya literally kung atong masabtan mysterium kuto ginang gibilinan sa simbahan, mga kaparian. Unya ang kini gitawag og sacred tradition. Sa una sa wala pa ang Biblia, ang pagwali kaniadto binaba mo na ang sacred tradition og kadtong gitudlo sa mga apostoles sa mga disipulo hangtod karon nagapabilin. Og kining sacred scripture, no? Yung pala ang Biblia. No, ayha pa ni siya na namugna sa diha nga giuyunan sa mga church magisterium. And then pahitabo dayon sa panahon sa Vaticanto, ano, ang Dios nagapadayag sa iyang kaugalingon aron ang tao makaila o makigtambayayong kaniya, no? Makigtinabangay Brother Vilba, no? Unya ang Dios dili limitado sa usa ka paagi lamang, no? Daghang paagi ang Dios sa pagtawag niya kanato isip kita sumusunod diha kang Kristo. Ang paagi sa bituon nagapakita nga ang Dios nagagamit usab sa natural o historical nga mga paagi aron dadon ang tao ngadto kang Kristo. No, dunay mga panghitabo kanadto hangtod karon nagapabilin tungod kay adunay historical nga paagi sa paggamit nato sa gitawag og kaning pagtulunan. Ikaduha, ang universidad, ang universal kanang malukpanon nga kaluwasan alang man sa tanan, no? Ang mga Magi, mga dili ni Hudiyo, di ba kay langyaw man sila Brother Bill, no? Pero nagtuo sila nga dunay hari sa mga Hudiyo. No, ang ilang pag-abot nagpasabot nga si Kristo manluluwas sa tanan dili lang sa Israel. Unsay giingon sa Catechism of the Catholic Church 528, ang mga Magi nagrepresentar non-Jewish, no, dili sila Hudiyo. The people's coming to faith in Christ, no? Bisan silang kalayo, nagtuo sila kang Kristo bisan dili sila Hudiyo. Kita usab nga Kristohanon nga dadders Pilipinas o bisan asa nga country nagtuo usab kang Kristo. Kini nagapamatuod nga ang Katolikong iglesia, no, Iglesia Katoliko, universal, olokpanon alang sa tanan. Abli alang sa tanang nasod sa katawan sa Dios, no? Alang man sa tanan. Unya ikatulo kining kahibalo sa kasulatan o otoridad sa pagpasabot niini. Ang mga ekskriba sakto nga ilang quote o mga ang propeta labi na sa Mikias 5:2 ang panwala sila miadto kang Kristo. Kining mga Parisiyo, Brother Bill, kabalo gid sila sa balaod. No, pero wala sila may sanong, no, sa balaod. Kay gani kabalo sila nga si Kristo Dios pero wa gid sila, no, nagpakaaron ingnon lamang sila. Pero di ay sila tinod kani giplanohan pa gid nilang patyon sa Jesus pagka kuan pa gid nila, no, pagkakalibutan kay nga pangunahuna. Ang kasulatan tinuod apan kinanglan kini hustong ipasabot.
Tinuod nga gimugna gid ang kasulatan. No, dunay kasulatan nga gi-compile, no? Ngayon pa kaniadto hangtod karon dunay gid kasulatan. Unya ipaagi sa hustong tigdumala niya na, no? Ginanglan kini na adunay hustong ipasabot. Unya sa Catechism 85, ang pagpasabot sa pulong sa Dios gisalig sa magisterium, no? Ani mga kaprian sa Papa. Dili igo ang Biblia alone, no? Kanang Bible alone bitaw, dili na igo. Tungod kay dunay mga kamatuoran nga gisgutan sa Juan 21:25, nga doon na pay mga butang na sulat na wala na kung sulat pa ang tanan dili pa kaigo ang tibuok kalibutan, no? Ikaw pat ang tinuod nga pagsimba, no? Latria, sabot latria para gina sa Dios, no? Ang pagsimba sa mga madjay niluhod og misimba, naghalad bulawan, insinso ug mira. Unya unsay giingon sa Catechism of the Catholic Church 2096, ang pagsimba mao ang pag-ilas sa Dios isip manlalang, no? Manlalalang tigmugna, no? O Ginoo. Mao kana ang pagsimba, no? Latria. Dayon ang doktrina kabahin sa paghalad, no, sa bulawan, insinso, mira katong gipasabot gid ni Brother Bill, nga ang bulawan alang sa hari, ang insinso alang sa Dios. Kay ang insinso gamit man alang sa pagsimba, pagdayeg alang sa Dios. Ang mira pag-antos og kanibang kamatayon. Kay gigamit mo gud sa dihog ba? Dihog sa kanang sa kanang namatay na bitaw brad hinlo ipahumot. Oo, muna siya nga gigamit muna nga nagpasabot na siya og pag-antos og kamatayon kay si Kristo nag-antos alang kanimo higala igsoon og namatay alang kanimo o higala igsoon, no? Alang kanako, alang kanamo ni Brother Bill ug alang sa mga listeners karon sa DXTV Radio Bandelio Haligis Kamaturan. Unya ang pagsimba naglakip, no, sa sakripisyo ug halad sama sa gibuhat sa iglesia sa balaang misa, di ba? Kay sakripisyo man na every celebration that is have is sacrifice. No, sa ang sakripisyo ang lawas sa dugo ni Kristo gihalad alang kanimo ug kanako. Tinuod gid nga kining real body and the real blood of Jesus. Ikalima si Herodes og ang sayop nga pagsabot isip kining gingharian sa Dios, si Herodes nahadlok tungod kay iyang ginuuna nga si Jesus usa ka kalibutanong nga hari. Apan si Jesus hari sa tanang hari sa langit, hari sa tanan, sa kalibutan. Muna nga gusto man gud ni Herodes nga dili mapulihan iyang pagkahari. Muna nga gipangita niya si Jesus aron nga patyon apan ang lamdag sa Espiritu Santo nga nagagiya muna nga karon nagapabilin ang paghari ni Kristo alang kanimo ug kanako human sa misyon nga gibuhat ni Jesus sulod sa 33 ka tuig. So mo kana ang mensahe, no, nga ato karon nga gihatag kaninyo uban sa pagmamalandong ingon man sa pagmaampuon sa kanunay kay kita nagtuon man, no, alang man sa ato nga kaluwasan. Daghang salamat. Balik kanimo Brother Bill. Okay brother, no, nindot ta tayong pambit, no. Ang pangutana karon, no, kung musimba ka na ba? Imo na bang gidawat ang mga doktrina sa simbahan? Amen. At mga sakramento, no, kung nana ba na sa imo, manggiangayon ka na ba? No? Kanang di ka na ba mo deprived o kanang mga kanang kalipay sa uban sa imong sigkatawo, no? Nitahod ka na ba sa imong inahan o gamahan? Kanunay ba na imong ikapat nga sugo? Imo ba nang gisunod, no? Wala ba nimo sila kuhai og katungod nga sila magmalipayon, no? Kung tanan-tanan imo nang nahimo, kana mismo ni anang adlaw giharian kana sa Ginoo. Amen. O ing nga naman nisunod ka naman sa tanan nga gitudlo. Moyong gay taging harian naginay hari, naginay uban nga mga sakop niya. So ang simbahan, mga sakop sa simbahan kanunay nagpahinumdum bahin na ng labi na ng sakramento, no? Asa man ang Ginoo nagpuyo karon mga panahon na. Naa sa Blessed Sacrament sa tanang panahon sa tanang higayon, naa siya nato diha makita. So angayan gayud dili na ako pangilabot, no. Sa tanang mga reliyon brad, ang simbahang Katoliko raman ang adunay tabernakul, no? Dunay mga sakramento. Sa uban dili na pangpahilabot, no, kundi pagpahinumdom nga intaon mga igsuon, no. Unsaon man lang unya hinuunay uban nato brad, no, nga mga kaigsuonan nga mga pastor, ministro naghinahinay nagpamalik. Unya kabantay mga kaigsuonan kung masakit gani sila magtawag na og kanang alagad sa simbahan pare ba ana. Unya dili ta mahibulong, no,
Kay kana sila nakabalo na tanawa gani inag-ingon na nga nagpadayag na lang Ginoo ug may higayon pa mo kumpisa na sila sa pari. Kabalo na sila nga dili na maayo ang ilang panudlo. Kay wala man na kahisakop katong magisterium lagi nga gisgutan sa atong suong Brad GR, no. Kay ang ato lang isgutan, no, usa katong power to govern, no, nya power to teach, nya power to sanctify, no. So katong power to teach, aman to nadawat na to sa simbahan. Pinagi kang San Pedro. Kaya naman mo, ikaw, ihatag niya ang mga yawi sa gingharian sa langit. No? Munsa may pasabutan na. San Mateo, 16-19 mo to, bro, no? Kung ako na sa'yo. Kunya, pagka human ato, dili kay kang San Pedro lang, hasta usab sa mga sumusunod, mga kaparian, hangtod karon diya sa itong kaobispuhan. Wala ni siya mawala. Na may uban natong mga kaigsuon na sa Lentonon nga nawala asa gani kong simbahan nga Katoliko, no, napapas nawala. So ang pangutana karon, unsa may kamatuoran nila nga naaman ang kutay-kutay sa atong mga kadaguan sa simbahan, na ay record na sa history, no, dili na nato mabangbang nga kamatuoran, no, kay may sila nga nawala nya. Ang pangutana kang palitan gitukod na karon brad sa 1844 nya nga to 33 AD. Kana nga gap 33 AD to 1844, asa man sila ni anang panahon na. Ngano nga ni angko man sila nga sila mismo mo'y nagtukod diya sa simbahan nga. Mo'y miangkon sila nga ang tinukod ni Kristo nga simbahan sila ang namuno niya na. So kami mga igsoon, kami dinino, kami unsaon naman lang kung walay mo laban o walay mo pa hibalo mo paambit sa ebanghelyo, no? Kung wala na, unsaon naman lang. Di maglatagaw na ang atong pagtulunan nga gihatag og gibilin sa atong Ginoong Hesukristo, no? Mo na pamalandungan atong maayo. Unya kana ra bang sacrament, no? Si Jesus Christ yun ang nagbugna ana, no? Sacrament as efficacious is a sign of grace instituted by Christ and entrusted to the church by which the divine grace is enhanced to us. O nato ibot pa sa naman nalimot lang ko, pero mo na usa ka meaning nga basta ang importante nga gimugna gina ni Ginoong Hesukristo. So mo na akong gingon nga ang uban wala na bitong Ginoo, siya wala naa sa simbahan nato makita, no? Kung malinitan mo yung nga dunay magwali sa ato, mura po tuod, no? Do maka kay naman ilang magbasa po sa Biblia. Mga igsoon na mo ipabalo, kudo na gani mo yung mga na sinumbalay una tanaw ninyo ang likod sa ilang Biblia kung nabay ni Helbubstadt, imprimatur. Kaya nga ani man magbuhat ra mig balita din ni Brad GR, sulat ng newspaper. Kung walay editor ana, mutuo ka mo. Dili walay publisher. Dili na ninyo tuhuan. Ang uban ra bang nato mga kaigsoon no, purya maigo lang, di lang masakit, no, kay sakit man gid ang kamatuoran. Narabay uban nga Biblia magikan sa Katoliko, ilisan nila o lainan ilang usabon brad ba ang buot ipasabot da sa teksto. Tinuod na doon ako yung mga kamatuoran niya, no, kay gatigom-tigom mo itag Biblia brad, no. Gawas pa dunay mga sinulat sa ato sa kanang mga batid kaya nga magsusulat sa atong mga libro brad, no. Kompleto tanang nga libro, no. So akong ganyan atong magsusunan nga dili lang niyo ikasuko. Hinoon pwede mo mangutana, pwede mo mag-text diri, anang inyong bahing kalibog karon. Andami mo dawat. Kay nangano di mi katubag na may among kura paroko. Kung ang among kura paroko karon dili makatubag, no? Nay among bisyap. Oh, dili ta mataw-ata magsun. Kung ang bisyap dili makatubag, no? Nay Santo Papa. O mo na nga dili gid mi, mayon nga mahadlok mi nga di katubag, no? Kung dili makatubag atong Santo Papa, pabuta kay si Ginoong Hesukristo mo balik man. No? Adto ta mo tana. So mo na kamatuoran sa Katoliko, nindot kaayo ang pagtulungan nga mong gisunod, no. Amen. Oo. So dili ta miyon nga kamo nahikawang mo sa among panulo diri sa inyo mga pungtana pagtubag kay do naman may gisaligan, no. Umato akong gisgutan karon. Imagine pagbalik sa atong Ginoo, pwede ta mangutana. Pero mao lang yung Brad kuan naman final judgment. Kay doon na may kuan nga nag-abot niya. Noon doon ay usa sa ato nga incorruptible ta karon corruptible may mo nang dili ta madunot, no. Murag mausab diretso brad sa iyang final judgment sa pag-abot sa Ginoo. Ug karon nagkatuman na ba ang mga signal o mga tilimadon, mga timailhan sa iyang pagbalik. Nag-anam-anam na og katuman brad. Dili magina reality magina nga kitang tanan hukman gyud. Bag-uhon man ta. No, dili na niya ta ang atong pagkamadunuton dili na niya
madunot. So mo na atong timan pagay nindot kayo ang atong pagtulon ang Katoliko. So ako pa niyo mga igsoon atong pamalandongan na umayo kay ako sa una di man kay ko kuan. Di ko makatulog maghayang oy. Usay magkulob ko matitinuod gitong ko ano. Kaya ang Ginoo wala naman ginatong makita. Hinumdum mga katong gidihugan ni Kristo katong naibuta brad. Nya ginya ato sa tubig panghilamos. Nya karon og dunay tay manginana nagsimbolo man ang buta sa makasasala no. Upalitan buta ta o sige gihempuyan ang imong kuan. Nya muadto ka dito sa Jerusalem kay dito man to nahitabo. Makita pa kanimong Ginoo dito. So nga akong gipasabot dili na naa siya sa mga sakramento sa atong simbahan sa gitukod mismo sa atong Ginoong si Kristo. Wala na da sa ubang simbahan oy. Oh bisag magsige mo. Oh bisag mag hinumdum yung mga iso no. Akong naobserbahan no. Bisan gani ang mga langgam diya mosulod sa simbahan no. Mutanaw sila doon na sa nakasulod ko sa lain nga kuan wala may nisulod nga kuan mga inanabal ba nga mga langgam. So dito ko nagapamalandong maayo ba nga nindot gid kayo ang Katoliko nga gitukod sa atong Ginoo. Kay naiuban lagi nga doon nga pag-antos gamay, doon na kasakitan. Mo yun na sa limbarok dahil no, marong mo malodan sila sa Ginoo. Dili man na kay gikuan pamantaan na gitestingan pamanta sa Ginoo ug unsa gikakalig-on sa imong gipangayo. Nabitaw na hitabo na nga doon nang masakiton man ba. Nga maayo siya. Wa gi siya naayo, complain siya. Wa man gyud ako naayo gyapon Lord nung tana siya sa makaliw ko sa simbahan kay doon na magigigasahan brad mga doon bisyon doon. Gingnan siya nga. Brad. Gipaminaw ba sa Ginoo pag-ampo? Gidungog ba niya? Lamang ang imong kalag mo ay nagmasakiton pag-ayo. Giuna sa Ginoo pag-ayo ang imong sakit sa kalag, ang imong sala. Paabot lang kay ang Ginoo muuna gid ayo sa imong kalagaya sa imong lawas. So nindot kay bro no? Kay duha mo gyud ta kakuan espiritu o kanang physical. Oh, simpro kanang mayon nga, Brad, kumusta? Buhi pa malay ka. Kinuuna na ko nga. Oh. Kanang naglibog ba bitaw no? Unsa kay buhi nako? Ang akong lawas ra ba o ang akong kalag? Posible ba brad nga atong espiritu to patay na no? Doon ay magapamalandong ko ano usahay ka mga great sa kano. Sige brad, balik kanimo kay tulo ka minuto na lang brad. Salamat kay Brother Bill sa imong mensahe. Unya dong ko gamay atong okay, Brad. Sige. Kanang simbahan ba nga ni adto ang langgam sa simbahan unya nagpabilin dito ang langgam dito sa simbahan sa Katoliko samtang ang kining simbahan sa gitukod og mga tao wala nagpabilin dito nga naman Brother Bill tungod kay ang ilang walid to kusog ba madok ang langgam kurat nanumdum ko libro bro Novidora ba kabalo ko na Brad ang Dios kusog kaayo daw lupad ang langgam ang kawali sa pari kay relax mo kayo ang Ginoo manakan ninyo na relax ba nang sulim ni magud ang simbahang Katoliko. So inani mo brad, ako bitaw, uy bibo magkilang simbahan, alapi. So paglilin ako brad, may tao ang ilaramang kuan gipatukar. Patukar. Oh. Nya, painumdum mga igsoon no. Ang tinukod gid sa tao nga simbahan, wala gid ang Ginoo diyan ang puyo. Biblical ginana ha. Unya ang katong gitukod sa Ginoo nga balan nga simbahan, naa siya dinha no. Habakuk 2:20, buhat 17:24, bata-bataan ninyo basa. Kung aron masabtan ko niya nga dili na mo nga among kaugalingon lang nga istorya kun dili biblical gina mga kaigsuonan. Balikan mo. Sige, wala natin igong oras sa katapusan ako ibilin nga teksto Hebro 2:2 no, ang simbahan gitukod sa Ginoo dili sa tao. Daghang salamat kayo sa tanan mga igsoon sa pagminaw kining inyong alagad Brother JR Indrina ug si Brad Billy Lo Franco Libante. Magaingon dalagon ng Dios. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1:00 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter.
Matag Katoliko angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa kamatuoran.